Wow. Wow. Sir John Marco, Master Guide John Marco. Congrats, Charm. Congratulations. And on Charm, behalf of my co-host here, I thank you. Oo. And I congratulate you for joining us. And thank you you are such a good addition to our Panimbaya sa Kamuntagon team. Salamat Yes. kayo. Salamat Thank you kayo. po kayo kang Sir Mercader sa pag-allow kang John Mark Pumoy nga makikuban ka na to. John Mark is the Pathfinder Director and Guidance Counselor of Mindanao Mission Academy. Thank you so much. Ang title, Amping Kapaglaom. Mag-amping. Amping ka. Kastilan. Ang mga Amping. kapaglao Mao- mag-amping sa imo. Mao maginay message pirmi ni mo da sa imong minahal sa kinabuhi, Amping. Okay. Amping. Aduna mi ipahinuhod nga special greetings alang kang Mr. James Amado kauban sa iyang wife nga si Ma'am Karen Amado diha sa San Francisco, California og si Ma'am Maaliaw. Thank you kaayo ma'am sa inyong paghatag o concern sa inyong panimaya sa Kabuntagon. Si AJ Centenes Galvez naghatag usab sa iyang pagpasalamat sa iyang Auntie Swansing. Nawala na diri ang lista. Si AJ naghatag og thank you sa iyang auntie nga nag-sponsor sa iyang gamit. Thank you so much. Ako sa guntang i-greet maayong adlaw Sabado ug maayong buntag Ma'am Jessica and Mr. Rex Gonzaga. Ngayong Sabado wala ko no nakakauban no. Na-miss na akong Panimbaya sa Kamuntagon. Ma'am Jessica, Sir Rex may buntag otro. Og naapoy gipadala niyo sulat kamot nga maot kayo. Anyway, akong basahon sulay na akong basa. I-greet na ako si Annie V. Bitaw joke lang siya Annie V ha. I-greet na ako si Annie V og happy Sabat. Karon nagtan-aw daw siya dia karon kung asa ka man Annie V. Maayong buntag og maayong adlaw Sabado. Amping ka diha permi gikan ni siya kang tawing. Yes. Okay, Okay. natay caller on the line from Mindoro. Hello, good morning. Hello po, good morning po. Wow. Thank you. Tagalog ni. Tagala. Mindoro. Okay. Mindoro. Alam ko ano yan, Timog Katagalugan, Mindoro. Yes. Gamit. Opo. Ah, Mindoro di ba? po. Pwede po Tagalog. Yeah, Okay pwede po, po, pwede sure po. Okay, po. okay po. Okay. Po. Mindoro. Puerto Galera, Mindoro yan. Po. Pwede na po kayong bumati, ma'am. Okay po. Ako po'y babati ng magandang umaga at happy Sabat sa lahat ng mga taga-riyan sa Hope Channel. Yes, maraming salamat. Okay. Ano pa po? Yun lang po. Wala na pa. Mayroon pa po especially sa Dondriano family, Aklan family, Baliejo family, Kapangpangan family, Castardo family, Goyo family, Lopez family, Iorango family, and Eltero family. Okay, Okay. pwede po bang malaman kung sino po ang ating magandang caller? Ang bumabati po ay si Eunice Okang Aklon. Maraming Eunice. salamat sa pagkakataon na kami ay inyong binigyan sa pagkakataon na makapagbati sa inyong stasyon dyan sa Hope Channel. Thank you very much po. Ma'am Yuni, maraming Okay. salamat din Okay, po thank sapagkat you so tumawag po much, kayo. ma'am. Salamat po sa panunood. Okay. Magandang araw po sa inyo. Mabuti yung mayroong Tagalog para ma-practice yung Tagalog natin. Okay. Stop na, tama ng Tagalog. Okay. Okay. Ang ngalan na si auntie ni AG is si Mrs. Genevieve Swansing. Miss Genevieve Swansing sa Bahrain. Thank you kayo for helping AG. And ako pong gipanimbaya si Ma'am Freda Cabason, a retired stenographer diha sa Kauswagan, Cagayan de Oro City. O si Mr. John Azero, a retired sheriff diha sa El Salvador, Misamis Oriental. O panimbaya po sa pamilya ni Kuya Tata Valmores, ang asawa ug mga anak diha sa Balulang, Cagayan de Oro City. Thank you for watching Hope Channel. Happy Okay. Sabbath to my wifey. Pero actually, di rin ako na siya wifey. Wife ni samong director, Boss Gerard, si Gigi. Good morning, Gigi. O gusto po ni greet ni Gerard si Pastor Acuña o si Boss Bembem o yang Mama Arjen. Okay. Greetings gikan kang Boss Gerard. Yes, Mama Arjen man. Okay, good morning. Happy Sabat. Ganina nagsakay ang usa sa mga membro sa choir sa taxi niya. Ang taxi driver gatan-aw ni siya sa Panimbaya sa Kabuntagon. Iyang i-greet ang iyang asawa si Jen Herisando. Nagtanaw siya karon. Good morning, ma'am, and happy Sabat diha kanimo. Og Atong okay, trivia. Bible trivia. Bible trivia. The last question for this episode. Yay! Who received the 10 commandments from God? Okay, kinsa tong gitagaag na pulo kasugo sa Ginoo? Tawag na mo.
Sayo na kayo itong isa to. Itubag na kayo na sa Bible Bits ba? Natos Bible Bits. Bible Bits, itubag siya kanina. Okay. Si Mark Kahega, si Ray Ray, si Langga, ug iyang pamilya nagtanaw karon din na sa Mantika, Misamis Oriental. Thank you Okay, kayo. Marky. Og si Amparo Cadigal and Christine Jane Alboro, thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning kaninyo. Na-caller. Okay, na-caller. Okay, good morning. Good Good morning. morning. Hello. Hello? Okay. Yes, ma'am. Are you ready to answer now, ma'am? Moses. Moses. Okay, ano to answer? Okay, si Moises. Congratulations. Leia will talk to you about how to claim your prize. Ma'am, nasig na kay gusto i-greet. Naka-greetings? Happy Sabat sa inyong tanan. Happy Sabbath Thank po. you. Okay. Okay. Kapag padayon, greet ko kang Glenn Orion. Advance happy birthday and happy Sabbath from Auntie Gigs. Please greet my daughter, Jeff Ashbell. W. Tarok. Jeff Ashbell Tarok. A happy 9th birthday. Happy birthday, Jeff Ashbell. Maayong buntag manimaya sa Kabuntagon. Manimaya ko diya sa Lanao del Norte sa mga Pastillero family, Darumawang Church, sa mga Lopez family, sa mga Sibesca family, diya sa Parang Maguindanao. Happy Parang, Sabbath sa tanan. Greeting coming from Ronnie Pastillero sa Trinitas Church. Yes, akong ipasalamatan ang atong pinakakusog nga boss Rex Gonzaga, kauban kang Ma'am Gonzaga. Thank you sa imong support sa ato ang Bible Beats. O karon ining Kabuntagon atong akong i-greet si Vincent, si Miko, kauban sa ilahang pinalangga ang inahan si Chris, o sa ilahang gabantay nilang tulo. O karon good morning, happy Sabbath. Panimbayan nako, greet nako si Irene, si Christine, og nagluto karon sa ilahang pinasiplat-siplat ug pagtan-aw sa programa. Thank you sa pagbasa. Good morning from Albrisa. Okay, good morning and happy Sabbath. Panimbayan nako, greet nako ang tanan sa taga Papri og sa Ipunan Church, kang Michelle, Tagaktak o diha sa Bara Church. Thank you and happy Sabbath. Hi, Michelle! Good morning and happy Sabbath. Panimbaya lang nako ang mga churchmates sa Gusa. Panimbaya po nako akong best friend nga si Janjan Pitugo. Regards po kong AJ o kang JP. Sa akong parents po nga si Tito o Genevieve. Pati sa akong mga manghod nga si Azel o Kyla. Thank you so much Panimbaya sa Kabuntagon sa pagkompleto sa among adlaw nga igpapahulay. Wish lang namo ni JP nga maka-t-shirt mi sa Panimbaya. Uy. Thank you guys and God bless. Sayon na Happy rin na. Sabbath sa inyo diha, Amparo Cardigal ni. Okay, good morning Panimbaya. Great ko. Happy Sabbath sa ilan ni Mr. Eddie and Almeni, Kent Jemuel, Randy Albert, Janille og Pearl Dahunan. Og amo pong pagpasalamat sa pamilyang Sanes Camarillo sa pag-sponsor karon sa atong pamahaw. And si Ati Daday og sa Ati Neda nga nagluto diha karon sa atong kitchen. Good morning and happy Sabbath. Well, sa'yo na to, no? Tawag lang sila para makakuha sila t-shirts. And Na one atong last greeting. pasalamatan di Aida ang naghatag sa atong flowers. Thank you Yes. kayo. Okay. Ma'am Cora and Sir Yes, Ed Sir Ed. Wahiman. Thank you so much. So yan, Ma'am Cora, matalamat ka sa flowers. Greetings diya sa Ma'am Batanganes Day Church ug sa members sa NCMC Choir, especially to Mr. and Mrs. Harvey Nicanor. Sa mga nindot nga awit, thank you Hope Channel and happy Sabbath from Ryan sa Lico. Mga kapaglaom, ang kadasig, kalipay ug pagkamagop sa tibok simana. O kang lovely na, bre. Magmalikon bisan sa kalisod sa panahon. Sa mga pagsulay, ikaw, mula hutay. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mo lahutay. Tungod kay si Jesus, ang kanunay saligan, dalangpanan, o kauban sa tanang panahon. Magkita-kita kita sunod sa Sabado, diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Okay. Among gitawagan Basta ang- gikan sa Davao, ana ginang sitwasyon hangover pa, sakay sa bus, mao gina siya mga kapaglaom. Among gitawagan ang tanang mga gusto mag-audition para sa Panimbaya sa Kabuntagon. Welcome pa, open pa ang atong audition para sa tong female host. Sorry, Direk. Ano lang diri sa Bye-bye. Hope Channel. Direk, Salamat pasaylo, Direk, sa pasaylo. Church Choir, Cagayan de Oro Central Church, sa among Church Sir Pastor, Rex and Pastor Ma'am Jimenez. Jessica, thank you. Sa mga sponsors, God bless daghang us salamat. all.